Ngano bitaw nga kining gitawag og virus nga may kuyanap sa kalibutan, mga kaigsuonan, nganong pabalik-balik ang mga panghitabo adunay lockdown. Ato makita sa tibuok kalibutan nga ang simbahan, mga igsuon, close siya. Masabtan nato. Muna nga ang tanang tao anaa kanunay diha sa balay. Kini siya dakong kahigayunan nga gihatag sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Kaya doon naman ko'y moingon nga sama sa gingon sa atong igsuon nga ang simbahan kuno nila mao'y makaluwas sa tao. Muna nga gitugutan sa Ginoo nga kining mga panghitabo makahatag bag kaluwasan ang atong simbahan diha sa usa ka tawo. Ang wa natong masayri, mga kaigsunan, nga kita mo'y tinuod nga simbahan. Mabitaw nga sa panahon nining pandemya, gihatagan kita kanunay sa Ginoo kanang kahigayunan sa matag usa nato ka kinabuhi. Ngano man wala ta masayod sa dangata nato sa unahan. Adunay dagko pa nga mga kasakitan nga mas labaw pa nining nakita nato nining atong panahon karon. Nasabta nato. Muna nga imbis mo salig ta sa mga tao nga nagtudlo kanato, kay anaa naman ta sa balay, gikinanglan nga dili na ta mo salig sa simbahan, dili na ta mo salig sa pastor, dili na ta mo salig sa pari. Gani mo salig kita ngadto sa Dios ug sa atong kaugalingon, mga kaigsuonan. Amen? Kay kasagaran diha sa atong pagkatawhanon, mamahimo kitang dependent diha sa simbahan. Mamahimo kitang dependent diha sa usa ka pastor, usa ka pari, mga kaigsuonan. Nga murabag atong isalig ang atong kaugalingon ngadto kanila. Dili ang pastor, dili ang pari, dili ang simbahan mo'y maghatag og angay sa matag usa nato ka kaugalingon. Kun dili, mga igsuon, ang anaa sulod sa atong kasing-kasing. Amen? Mana nga gikinanglan nga tagsa-tagsa kitang maningkamot sa atong kaluwasan ining katapusan nga mga adlaw. Wa ta kay bawo, mga igsuon, nga dili na pwede ang kanang gitawag og mga pundok-pundok. Amen? Wa ta kay bawo, mga igsuon, nga dili na pwede makaguwa diha sulod sa balay. Manang humahimo tang dependent ang atong kaugalingon na himong dependent sa usa ka church. Nga dili ta pwede nga makaalagad sa Ginoo kung walay magtudlo kanato. Murabag moingon ta sa itong kaugalingon nga dili ko maluwas kung walay simbahan. Dili ko maluwas kung walay magtudlo kanako. Amen? Ang tinuod nga simbahan, kita. Nganuman, tagsa-tagsa kitang mga tubang sa Ginoo, mga kaigsuonan.